Department of Social Welfare and Development sa Region 7 makapakita na sa talaan alang sa mga beneficiary sa 4Ps humanila matapos ang verification process kung ang pagsuta sa kalipikadong mga beneficiary. Ani ang report. Gikatakda nga sa unang semana sa Disyembre, malusad na sa DSWD-7 ang bagong talaan sa mga 4Ps beneficiary. Mato ni Venice Polancos, OIC sa DSWD-7 nga padayon pa ang gihimong monitoring sa 4Ps beneficiaries. Mudagan sa napo katuig ang tabang nga ihatag sa DSWD matag 4Ps beneficiary nga magsugod samtang nagtungha pa sa elementarya nga matapos kini sa higayon nga mo graduate na sa senior high ang usa ka beneficiary. Gibisita pa ni siya ang mga beneficiaries sa Pantawid sa ilang mga panimalay, gi-assess pa sa atong mga field staff kung unsa nagitinud-anay nila nga status. Samtang gahin usab sa Senado o Kongreso ang hinabang pinansyal nga gihatag sa mga biktima sa kalamidad nga gipaagi sa Assistance to Individual in Crisis Situation ubos sa programa sa DSWD. Lakip sa gahini-ini mao ang educational assistance nga giapod-apod sa mga tinun-an sa Region 7. Bidugang si Polancos nga miabot sa 112 million pesos nga education assistance ang gidawat sa 41,702 ka mga tinun-an sa Region 7. Samtang 15.6 million pesos usab ang kinatibuk ang kantidad nga nahatag sa DSWD-7 isip financial assistance alang sa 3,774 retrenched workers sa Mactan Export Processing Zone. Kani manggong educational assistance, apil na ni siya sa among regular na program sa DSWD kaning AX, ang Assistance to Individuals in Crisis Situation. Uban ni Cleofer Lumayag, Chal Valiana, Balitang Bisdak.